Department of Trade and Industry dinhi sa Central Visayas mipagawas na og suggested retail price alang sa mga pagkaong pang Noche Buena sama sa ham, queso de bola ug fruit cocktail. Mato ni DTI Central Visayas Trade and Industry Specialist Dina Gladys Oro nga alang karong tuiga sagad sa mga miubos ang presyo mao ang ham products. Gikan sa 4 pesos ngadto na sa 28 pesos and 7 o 5 centavos. Samtang misaka ang presyo sa fruit cocktail products gikan sa 1 pesos and 4 centavos ngadto na sa 6 pesos and 7 centavos. Misaka usab ang presyo sa mayonnaise products og 2 pesos and 25 centavos. Ug misaka sab ang presyo sa mga tomato sauce products og 35 to 45 centavos. Samtang pabiling lang ang presyo sa cheese, sandwich spread o queso de bola. Awhag ni DT. Examine the expiry date and the price tag of products prior to purchase, especially Noche Buena products kay food products mangunis siya, no? So dapat we encourage good our kanang consumers to check on the expiry. They have to carefully check and compare the weights of competing brands. So kanang bago sila mamalit, mag-canvas na lang sila. So they compare prices, they can compare quality. Always just want to remind them na atong SRPs is applicable nationwide.